Maayong adlaw mga pinalanggang tigpaminaw. Anian usab kamo sa usa ka sugilanon nga magpahinumdum kanato nga bisan sa kalisod adunay kasing-kasing nga andam motabang ug gugmang walay sukod. Ang atong drama sa radyo karon adunay titulo nga ang Sulat. Usa kini ka istorya sa usa ka batang babae nga nagpaningkamot makab-ot ang iyang mga damgo bisan pa sa kapobrehon o mga pagsulay sa kinabuhi. Sa taliwala sa kakabus o kakulang, adunay usa ka tawo nga hilom nga nagtan-aw o nagtabang kaniya. Usa ka puutan nga magtutudlo sa tinuod nga kahulugan sa paglaom o pagpakabana. Paminawa ang sudilano ni Liza, ang iyang inahan nga si Nena ug tiglimpyo nga si Tatay Pedro, nga sa ilang mga kasinatian magpahinumdum kanato nga ang pinakamahalagang regalo dili makita apan mabati sa kasing-kasing. Sa usa ka hilom nga baryo na ay isa ka bata na nagatubo ang mga damgo bisan sa pinakasimple nga mga puloy-an. Apan ang kapobrehon ang usa ka dakong pamatigayon nga musulay sa kusog sa usa ka panuno. Mao kini ang sugilanon ni Liza, usa ka estudyante nga ang tinguha maulamang ang makahanap sa eskwela, alang sa iyang inahan ug alang sa handumanan sa iyang inahan. Liza, anak, pasensya na gyud nak. Asin na gyud ang atong masudan karong gabi. Nagsuway ko og pangitag trabaho or labadahon, pero wala gyud lain nang ginahanglan. Sige lang nak, bawi lang ko sa sunod ha. Okay Rama, ayaw ka bala ka. Ako'y bahala. Sige lang ma, unya na lang kumukaon. Ikaw sa raman una diha. Busog pamansad ko. Dili nak, kinahanglan gyud ka mukaon para nakay kusog sa imong pag-eskwela. Pero ay pula to nak. Kapit na gyud ang imong tuition. Wala pa tayo makita ng kwarta. Pasensya na gyud kaayo nak. Ma, ayaw ko wa og paglaom diha. Nagsaad ko kang papa sa wala pa siya mobiya nga makahuman lagi gyud ko sa akong pag-eskwela. Mangita ko paagi bisan unsa pa. Pagkasunod adlaw, naglakaw si Liza paingon sa eskwelahan. Nagsulob sa karaang uniforme o gisi-gisi nga tsinelas. Ang iyang bag, ipatahi na lang og sinulid. Samtang iyang mga classmate nagkatawa o pakita sa bagong sapatos o gown nga dala. Apan, nagpuyo lang siya nga hilom. Gitago ang kagutom o kabalaka. Nagtagbo ang principal o si Liza. Samtang padung si Liza sa iyang klase. Liza, nako'y isulti. Pwede ba ka nako makastorya sa akong opisina? Sige, ma'am. Liza, kay bawo jud ko nga bright ka nga estudyante. Daghan kayo mga feedback gikan sa imong mga maestro o maestra. Pero kung dili nimo mabaryan imong tuition hantod sa katapusan, kani nga sinimana, mapugos jud ko nga tangtangon ka sa listahan. Ma'am, palihog lang. Tagaay sa kong dugang panahon. Bisan unsa akong buhaton, bisan og maglimpyo ko classroom, tabang sa library, mangtrapo sa eskwelahan. Ayaw lang ko tangtanga sa pag-eskwela diri. Nasabtan jud nako imong but pasabot Liza. Pero kinahanglan ko mosunod sa balaod diri sa eskwelahan. Pero hatagan ti kag pipila nga kaadlaw ha para makabayad. Paning kamuti jud day. Sa gawas sa opisina, sa wala tuyua, adunay usa nga nakadungog sa tanan. Si Tatay Pedro, ang tiglimpyo sa usa ka eskwelahan. Kasagaran, walay mo palandong sa iyang presensya kay usa lamang siya nga tigpanglimpyo. Pero karong adlaw, nakamatikod ug nakakita siya sa luha ni Liza. Day Liza, ayaw kawad iog paglaom day.
usahay ang tabang moabot sa wala damha ug gikan sa lugar nga dili nimo gipaabot. Salamat tay. Pero wala gud mi nahabilin kay wa gid mi kwarta. Ang akong notebook gani hinulam ra unsaon man ni. Milabay ang mga adlaw, si Lisa nagtuon gihapon. Apan nagsagol ang kabalaka sa iyang huna-huna. Sa balay, nagpakalig-on siya para sa iyang inahan. Sa eskwelahan, naglikay siya sa mga tanaw sa kauban niyang mga estudyante. Kung samtang nagkaduol ang gipaabot nga deadline, nagkadugang ang iyang kahadlok. Sa katapusang adlaw, naglakaw si Lisa padulong sa eskwelahan nga bugat ang kasing-kasing. Andam na siya modawat nga kutob ra gyud didto ang iyang damgo. Apan sa wala damha, lahi ang plano sa iyang kapalaran. Tungod sa kabuol ni Lisa nga maundang siya sa iyang pagskwela, niadto siya sa opisina sa iyahang prinsipal. Liza, sulod! Na ako importante nga balita. Ang imong tuition, nabayaran na. As in, ang tibuok. Dili lang kay kanara. Apil pa ang kwarta para sa imong libro, notebook, ug uban pang gamit sa imong pag-eskwela. Ha? Kinsa ang nagbayad, ma'am? Dili lang ko moingon og kinsa ang nagdonar kay gusto siyang magpabiling tago. Pero, naa siya gibilin nga gusto niya ihatag. Nako, kanimo. Isa kini kasulat. Nagkurog ang kamot ni Lisa samtang giablihan ang sobre. Sulod ni ini na ay usa ka papel nga gisulat sa maglisod nga agi ug dili kaayo masabtan. Gibasa ni Lisa ang sulat sa sobre. Ayaw gayud pag-undang sa imong mga damgo kay labaw pa kini sa Bulawan. Gipirmahan, Pedro. Si Tatay Pedro? Siya di ay. Siya ang ilom nga tao nga wala tagda sa kanan. Pero siya ang nagtuo ug nagtabang nako. Adtuon ako siya. Tay Pedro! Asa ka? Si Manong Pedro nga halos walay iyaha, nagtipid sa iyang gamay nga sweldo aron suportaan ang pag-eskwela ni Lisa. Bisan pobre sa bahandi, adunahan siya sa kaluoy. Sa kalibutan nga gipakita kang Lisa, ang kapobrehon ug kasakit, ang pinakadakong bahandi mao ang usa ka buhat nga puno sa pagkamanghinatagon. Tay Pedro, salamat. Di ko patuo. Bisa di ko ni mo iunsa. Di mo kong itabangan. Ang problema na day Liza. Ang mas importante, dili kang matangtang sa pag-eskwela ug malipayon na kuana. Oras na sad nako nga mo-resign ani nga trabaho kay tigulang nako. Di na makaya sa akong lawas. Ayaw ka balaka tay. Di ni na ako kalimtan. Ug himuon ti kang inspirasyon para sa akong pag-eskwela. Ma, makapadayon ako sa akong pag-eskwela kay naay mitabang nako. Anak, makapadayon na ka sa imong pag-eskwela tungod sa iyang pagtabang nimo. Oo ma, mas mulig-on pa ko. Himuon na akong bililhon ang sakripisyo ni Tay Pedro. Ug sa umaabot, tabangan usab nako ang uban sama sa iyang pagtabang nako. Ug mao kini ang sugilanon sa usa ka sulat nga nagdala og paglaom. Sa kalisod ug kapobrehon, ang tinuod nga bahandi makita sa kasing-kasing nga andam mo sakripisyo alang sa uban.